Higala, kumusta? Unsa bay una nimong puniton pagbangon nimo sa buntag? Suma sa record, suma sa pagtuki, nga sagad sa mga tao pagmata sa buntag ang unang mapunit. Maugyud ang ilahang mga cellphone. Kabalo mo og unsa ka paspas? 15 seconds sukat pagmata ang cellphone ay giyampungad. Inani ba nga itong pagkinabuhi mga higala? Usa man ini nga pagbangon nimo sa buntag, pagtan-aw nimo sa imuhang orasan, imong giprioridad ang pagpunit sa imong Biblia, pagpasalamat sa Ginoo, pagdayeg pasalamat sa kinabuhi nga imong nabatnan karon, ug sa pagpasa sa imong Biblia, paghatag og panahon para sa Ginoo aron nga ang imong espirituhanon nga pagkinabuhi dili malnares. Higala suginlan ko ikaw, unahon ginato sa pagpangita ang ginharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong. Kayang tanan ning kalibutan na atong gipangita, iyahara ka ng igadugang ka nato kung siya may mahimo nato nga priority sa atong kinabuhi. Batasanon nato ang pagpasalamat sa Ginoo sa matag kutlo sa atong kinabuhi.